Maayong hapon na kaning tanan anino sab kita kini ang inyog nga tuwa nga programa sa TV Apologia Puntergomento ang gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologists International. Ani ano sabi niyong ubos nga alagad ug igsoon sa pagtuong Katoliko Sir RJ Seno. Uban ko ninyo sa kadali lang oras, kadali nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong nga Katolika. So ato kini nga sugdan ang ato ang hamubo nga programa pinaagi sa pag-ampo. Kinta ng palihog sa ngalan sa Manog sana og Espiritu Santo. Amen. Ama nam langit nun, salamat ti Ginoo sa panahon nga higayon nagihatag nimo kanamo niining maong kahaponon nga diin gitugyan na usab nimo kanamo unta Ginoo niining maong adlaw imuntang ipadala imbalang espiritu aron may magtuto sa mga nahunag kasing-kasing aron na matagpulo nga mga gawa sa mong baba kini nagikan gayud sa imong kabubuton ug usab Ginoo panalangini ug ubani ang among mga kaigsuonan nga nanimati ug nagtan-aw ni ining maong programa unta Ginoo imong ipadala imbalang espiritu magtuto kanila sa aron na makadawat sila sa mga pagtuunan nga imong gibilin diha sa imong simbahan. Kining tanan among gipangayo gipasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo ug sa panabang sa among langit nung inahang Santa Maria. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria gipanamkon nga walay sala, igampo mo kami nga midangop kanimo. Ug ang tanang mga wala midangop kanimo, ilabi na ang mga mason among itugyan nganha kanimo. Sa ngalan sa Mahanog sana ug Espiritu Santo. Amen. So welcome again sa tuang programa sa TV Apologia Puntergomento nga gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apologists International. Again, ani ano sabi niyong ubos nga alagad ug Hesus pagtong Katoliko Sir RJ Seno uban ni ko ninyo sa usa ka takna aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So live kita karon sa tulo na to ka social media site. Ang atong TikTok is wala pa nato gigamit kay sige kalubat di akong cellphone eh. So live kita karon sa tulo nato ka social media site ang atong RJ Horolan Seno the second TV Apologia Puntergomento gusab sa ato ang duha ka YouTube channels ang RJ Seno the second TV ug gusab ang atong Kuya Apologista TV. Sa wala pa nakakuan, sa wala pa naka tawag ining naka-follow o naka-like sa ato ang Facebook page. I-click lang ninyo follow ang ato ang tawag ini nga Facebook page RJ Horolan Seno the second TV Apologia Puntergomento ug usab sa ato ang mga YouTube channels The Lay Catholic Apologists International Official ang atong RJ Seno the second TV ug usab ang atong Kuya Apologista TV nya pwede pud mo makapadala dinha ug tawag ining super sticker, super chat, super thanks. Unya og salamat usab di ay kaayo sa atong mga kaigsuonan nga tawag ining kanunay nanimati ug ilabi na kaning mga nagtabang sa ato ang gitawag og programa daghan kaayong salamat. Unya ako nang ipagditok ng mga pangalan unya sa ato ang Tagalog program. Unya until now kining ato ang gitawag og programa nanginahanglan kaayo sa inyohang tawag ining tabang tungod sa inyohang tabang kining ato ang programa is naagihapon dinhi sa gitawag og social media. So mo nang ang inyong tabang is dako kay nagkahimuan sa ato ang programa labi na karon nga tawag ining naa na pud tay mga plano nga ato ang pagabuhaton nya dili na to mahimo tungod sa ato ang kulang sa ato ang tawag ining panudlanan kumbaga. So sa gustong mo tabang pwede ninyong ipadala ang inyong tabang pinaagi sa ato ang mga account numbers nga nakaroon din na sa inyong mga screens ang atong GCash account number nato ug usab ang atong mga bank account numbers naka-post din na sa inyong mga screens ug kung via remittance ang inyong pagpadala pwede ninyo nga tawag ining i-message ang ato ang page para tawag ining mahatag namo ang information kung asa ninyo ipadala ang inyong tawag ining tabang. So daghan kaayong salamat ang Ginoo na lang ang magbalos diha kaninyo sa inyong kamaayo ug sa inyong gitawag og kamanggihatagon. Unya pagkahuman ang ato ang seminar this coming February 4 and 5 ang ato ang LCA pre-membership seminar karong umaabot na nga kuan karong umaabot February 4 and February 4 and 5. So tawag ining mahitabo na nya si bisan kinsa nga gustong mo appeal kay until now is ongoing ang tawag ining registration. So mahuman siya by February 2 something. Mga February 2 na tawag ini nga mahuman ang kuan ang tawag ini nga registration. So sa gustong mo appeal i-click lang to ninyo katon naka-pin post nato nga post para sa kuan para sa mag-appeal mag-fill up lang mo didto
sa inyong tawag anang information nya nalang tay gamay nga kuan naalang tay gamay nga tawag anang registration fee kay para po na sa atong programa sa gitawag og sa umaabot. Unya pagkahuman kana. So magsugod ang atong seminar is alas 2 sa hapon sa Sabado nya matapos siya pagka Domingo sa udto. So kana ang ato ang tawag ini nga announcement sa pagkakaroon. So natin standby 17 viewers sa ato ang Facebook. Nya pagkahuman pipila pa lang kabuok ang ato ang kuan mga unom pa lang ang atong RJ Seno de Second TV. Murag nangatulog pa siguro karong panahon na kay nagsugod mi gitag 3:30. Okay. So mag-greet on na ta Sir Louie Mesias Orseda from Aurora Sambuanga del Sur. Maayong hapon nimo sir og sa imuhang pamilya. Sir Abi Pimentel Laplap from Initaw Misamis Oriental. Maayong hapon nimo sir og sa imuhang pamilya. Sir Ramon Mapalo Naol. Maayong hapon nimo sir og thank you kaayo sa makananayon ninyong suporta ug tabang sa tuang programa maayong hapon. Sir Manuel Cardente. Maayong hapon nimo sir og sa imuhang tawag ining pamilya. Unya always pod God bless pod sa inyong pamilya ug labi na sa imuha Sir Manuel. Sir Boyet Carrera, maayong hapon nimo sir og sa tanang kuan sa tanang mga taga Barangay Morales, Coronadal City, maayong hapon. Sir Erson Casas, maayong hapon nimo sir og sa imuhang pamilya. Sir Bro Rafi Ikoy from ano ba siya ito? Okay, wala magibutan ni Sir Rafi. Maayong hapon nimo sir og sa imuhang tawag ining pamilya sakto gid sir. Tatak Defensor Katoliko. Sir Dave Spirit, maayong hapon nimo sir og sa imuhang gitawag og pamilya. Ingon pa niya ang dili ingon nato at bumalik na sila sa matuod na simbahang Katoliko ay maugyod. Mauman. Sir CJ Paras Abesia from General Santos. Maayong hapon nimo sir og sa imuhang pamilya ilabi na sir sa imuhang asawa. Sir Felix Niones, maayong hapon nimo sir og sa imuhang pamilya ug kabalo ko naglinog-lanog na pud ko diha sa inyo. Maayong hapon Sir Richie Senoro, magandang hapon po sa inyo sir at sa inyo pong pamilya sa lahat po ng mga taga Quezon City. Magandang hapon po sa inyo. Okay, so karon ang ato ang topic sumala pa nila kay para pag-justify murag kung sukuan pa ba ilaha gustong anginon, iangin nila ang Iglesia Katolika nga gusto nila iparihan nila sa ilahang pundok. Kaya siyempre, nagtuo magyud ta nga Iglesia Katolika mo og iglesia nga tawag in gitukod ni Kristo sa una pang tawag ini nga siglo. Unya pagkahuman naatay ebidensya Biblia og mga standard nga referensya kung sila ang atong katubang. Pero kung ang mga Katoliko ang ato ang tawag ining katubang nga di mo tuo sa apostolic succession, so naatay mga statements sa mga fathers og kadtong mga unbroken list of succession from the time of Saint Peter until now. Okay, sir mayong hapon nimo. Manuman ang kalendar nga numan ang kalendar February hangtod 28 Sir Eugene Ramirez mo na gitawag og kanang mga pagnaa sa tawag ining kuan sir mao gyud na ang kung sa kuan pa mahimo magumasubra og mahimo na siyang 30 kay 365 days lang man ta so dili pwede mahimo siyang 367 days. So mo nang 28 ra gyud except lang kung leap year after 4 years mahimo na siyang 29. Pagka 4th year 29 na siya pagka another na po 3 years 28. So mo na ako ang tubag Sir Eugene Ramirez. Sir Ray, may hapon mo sir og thank you kay sa pag-share sa tong programa. Okay, natong nadala na siya og daghan mga kalag sa langit. Maugyod Sir Erson. Sir Jace CJ ang Katoliko Sir RJ na adjud mga successor dili pareho sa ubang sekta wala mga successor na mao na atong tawag anang kuan sir mo na nga to ang pinakadako nga basis nya aron pag deny nila sa pagtuo sa simbahang Katolika ang ginahimo nila labi nag iglesia ni Cristo ni Manalo ang magtudlo mingon din sila nga natalikod ang tinuod nga iglesia para mingon sila akin Katoliko mao na tong apostate church di ba murag tinuod pero ang tinuod gid dinha wala gid nahitabo nga ang tibuok iglesia natalikod. Mabato na kalong atong topic sumala pa nila ang simbahang Katoliko daw kuno korporasyon dili man na mao. Tawag ining kung sa kuan pa ba murag gusto nila nga ipantay sa ilahang ang simbahang Katoliko ipantay sa ilahang mga sekta nga ilang gipasakupan. Kaya ang ilang mga sekta gipasakupan mga korporasyon man na. So gusto nila nga ipariho para ingnon nga kung mali ang korporasyon, mali po ng Iglesia Katolika, dili gyud mahitabo nga ang Iglesia Katolika mahimong korporasyon. Ngano man kay ang korporasyon, ang meaning sa corporation, a company or group of people authorized to act as a single entity and recognized as such in law.
So buti pasabot under siya sa gitawag og balaod, grupo kapunungan sa mga tao nga naglihok isip tawag ini naghiusa sa paglihok nga under sa balaod ni ining maong gitawag og gobyerno. Ang simbahang Katolika dili under sa gobyerno sa Pilipinas. Ngano man kay ang simbahang Katolika na ay kaugalingon nga tawag ining balaod gawa sa balaod sa Pilipinas nga ginasunod sa mga Pilipino mo nang di nimo pwede iparehistro. So unya mo na to ang ipadayon unya. Sir Ivan na Pilayo, mayong hapon nimo sir ug sa tanang mga taga Tambalili, Kiamba Sarangani mayong hapon. Si Ray agatan-aw pa ko sa imo gi-repost na debate ninyo nilaig makapamalikas jud ko aning tawhana sa kalikoy kuya kaayo makasulti na mo sad comment kana nya siya radaghan sa comment mo man pero sige lang wala yung problema actually kung tan-awon gyud mo dira sir nagsige na sa side comment din ha kay tawag ng kabalo magud siya nga apiki siya so ingon ana okay so tinuod ba nga ang simbahang Katolika o sa ka-corporation? Number 1 is dili. Ngano man kay ang simbahang Katolika, ang corporation manggod, dito lang na ipahaom sa gitawag og usa ka kapunungan nga diin nabuhi nag-exist ilalom sa usa ka balaod sa usa ka nasod. So mo anang gitawag siya og corporation, mo anang naa siya juridical personality ngano man kay registered man siya sa gobyerno diin asa nga balaod siya nahisakop or asa sa balaod nga nahimong gitawag nga subject. So ang Iglesia Katolika kumusta man corporation ba dili ngano man kay ang simbahang Katolika usa ka gitawag og nasod. Usa ka nasod, usa ka state. Usa siya kagitawag og recognized nga estado sa tibuok kalibutan. So maoran ni ang relihiyon nga recognized as a state. Unlike sa ubang tawag ang mga relihiyon nga nagpatuo nga relihiyon pero dili magyud nga kuan, dili magyud ang pangalan sa ilahang nasod. For example, Saudi Arabia, tawag ining Kuwait, kining Bahrain no. Naaman sila nagkadaang relihiyon, gitawag sila mga Islamic countries, pwede gyud sila gitawag o matawag gyud nga as Islamic state. Kinaagod siya nagkadaiyag yung mga hari anak nga gitawag og mga lugar o mga pangulo anak nga mga lugar. Unlike simbahang Katolika, gawas nga relihiyon siya, gi-recognize gyud siya as nasod. So kung nasod siya, dili pwede nga ipailalom ang usa ka nasod sa usa ka nasod. O for example lang Amerika, o di man pwede nga kanang tawag ining embahada sa Amerika iparehistro ng Pilipinas, dili pwede na kay violation na sa international law. So mo ng Iglesia Katolika di nimo pwedeng iparehistro ilalom sa balaod sa panggobyerno sa Pilipinas. Ngano man kay ang simbahang Katolika ug ang gobyerno sa Pilipinas pareho og tawag ining degree, pareho og estado. So dili pwede kung ipa-under nimo na siyang buti pasabot imuha siyang imuha siyang tawag anang giulipon sa imuhang kaugalingong tawag ining balaod. So ang simbahang Katolika di nimo na pwede ipailalom mao nang na ay gitawag og ambassador ang Vatican dinhi sa Pilipinas nga gitawag nato og Papal Nuncio. Mo na Papal Nuncio in behalf sa Santo Papa siya ang mo tawag anang mohimo og kanang kung sa kuan pa kanang relasyon tali sa Vatican o sa Pilipinas. Ang Pilipinas po napoy ambassador nga gipadala dito sa Vatican. Ngano man kay again ang Vatican ang tawag ini simbahang Katoliko nasod. So mo nang kung kabantay mo dili gid mo porsige ang kining maong gitawag og gobyerno sa Pilipinas kay parehistro ang simbahang Katoliko ngano man kay pareha man sa nasod. Mo nang di masabtan sa mga higala nato nga mga di Katoliko. O sige sa reklamo lagi ang kining Katoliko kolorom kisa nasulti ninyo. Mahimo lang kolorom ang simbahang Katoliko kung ang simbahang Katoliko natukod ilalom sa balaod sa Pilipinas. Dili man ilalom sa balaod sa Pilipinas natukod ang simbahang Katolika. Dili man. Kaduha ang simbahang Katolika wa man natukod sulod sa tawag anang archipelago sa Pilipinas. Oh, so man di mo na pwede maingon nga kolorom ang tawag anang simbahang Katoliko. Sir Elmar Hitans Bison, mayong hapon nimo sir og sa imong pamilya. Sir Arnolfo Gallego, mayong hapon nimo sir usta na mga taga Baybay Leyte, mayong hapon sir. Sir Marlon Intrampas, mayong hapon nimo sir og sa imong pamilya sa tanang mga taga Lapu-Lapu City, mayong hapon sir. Jocelyn Salamanya, mayong hapon nimo sir og sa imong pamilya. Sir Rito Esperanza, mayong hapon nimo sir og sa imong pamilya. Okay, Sir Rafi ko, excuse una ko sir kay mag-start na among motorcade. Okay, sige sir, padayon lang. Padayon lang sir, og amping kanunay Sir Rafi. Okay, so continue ko. Okay, continue ko sa ato ang tawag anang isbutan. So,
ang simbahang Katoliko usa siya ka different musakuan pa ba entity or nasod nga dili po di ihalom nimo sa usa ka gitawag og nasod. Mo nang di gyud siya pwedeng iparehistro. Nga naman tungod kay number 1 nasod siya, number 2 natukod siya dili sulod sa Pilipinas. So but pasabot dili siya under sa balaod sa Pilipinas. So kanang mga narehistro nga mga pundok, for example, Iglesia ni Cristo ni Manalo, kining tawag ining kining kang Soriano, kinsa pa nang tawag ining mga pundok nga natukod sa Pilipinas, for example Kibuloy, nganong ilaha man nang giparehistro, nga naman tungod kay kanang moong pundoka ilalom siya sa balaod sa Pilipino o sa Pilipinas. Mo nagkinang iparehistro kay para naa siya juridical entity or usa siya ka juridical person. Mo nang allowed siya molihok, mohimo siya og tawag ining mga function legally nga naman kay sa mata sa balaod persona siya. So ingon ana ang tawag anang nahitabo mo nang tawagon sila og corporation. Sa corporation law man gud naay duha nga giskutan na non-profit o profit corporation. Ang non-profit corporation mao tong pasang religious organization, religious sect. Kini nga to ang sa lay Catholic Apologists usaman ta ka tawag in non-profit organization. So ako to grupo ta nga naa sulod simbahang Katolika. Muna nga to ang giparehistro sa sect nga to ang tawag ining kapunungan kinatukod man ni ilalom sa nasod na sa arkipelago sa Pilipinas mo nang under ta sa balaod sa Pilipinas at the same time under po ta sa Iglesia Katolika. So ingon ana pero kini mga pundok nga gitukod nila Manalo, nila Soriano, nila Kibuloy o iparehistro gyud nila hanuman kay para dili sila maingon nga oy kolorom ning mga tawahan na kay di ni rehistrado sa gobyerno. Diba? So mo nang corporation sila. Nya ang problema na kasi Kristo wa nagtukod og corporation. Wa gyud nagtukod sa corporation. Nya kaduha, wa pud giparehistro ni Kristo ang iyang iglesia sa panahon sa mga Hudyong gobyerno kaniadto sa Roman government kaniadto wala gyud na hitabo. Ngano man kay syempre di ba ingon pa niya nga sa Kristo ang iya sa Dios ihatag sa Dios, ang iya sa gobyerno ihatag sa gobyerno. So ang iglesia gitukod ni Kristo iya man na sa Dios so dili pwede ihatag nimo sa gobyerno. So kanang ilang mga pundok kanang mga tawag ini mga laing sekta kay iya man na sa kuan iya man kana sa gobyerno mo na sa gobyerno lagi hatag dili sa Dios kay dili man ingon pag Kristo nga dili ka makaalagad sa duhan nimo ka gitawag og ka mga agalon di nimo pwede alagaran ang tawag anang Dios uban ang gobyerno dili pwede dapat usa lang gyud ang imuhang agalon. So mao na. Okay, Ma'am Analisa Ventero Ramiso Bayawa, mayong hapon ni mo ma'am ug sa imong pamilya usta na mga taga Dumaguete City. Mayong hapon. Sir Ondoy Johannes Balista Lagat from Bohol. Mayong hapon nimo sir ug sa imong pamilya. Sir Arman Natimbal Bitonio. Mayong hapon nimo Sir Arman ug kang Sir Rene Lapis mayong hapon sa inyo ug thank you kayo sa pag subaybay sa tong programa kanuna. Sir Dionisio Lasaga mayong hapon nimo sir ug sa imuhang tawag ining pamilya and salamat sa pag-encourage namo kanuna sa pagpanalipod sa pagtuo. Okay, Sir Elmar Hitans Pizon, shout out daw sa akong papa sir na si Sir Edgardo Pizon watching from Southern Leyte. Mayong hapon nimo Sir Edgardo Pizon ug ilabi na sa imuhang tawag ining anak ug sa tibok ninyong pamilya din sa Southern Leyte maayong hapon ug salamat sa makanunayon ninyong pagtan-aw niining ato ang gitawag og programa. Okay, next Sir Ben Docena mayong hapon nimo sir ug sa imuhang pamilya ingon pa niya unsay imustan sa Revelation chapter 1 verse 8 kinaan ang utana ang Dios walay sinugdan ug walay katapusan. Unya unsa pud ang kahimtang sa Dios sir ana nga tawag ining panahon ato nang basahon sir kanang Revelation chapter 1 verse 8 kay para tan-aw nato ang punto. Okay, gipadayag kapitulo 1 kapitulo 1 bersikulo 8. Okay, sige ingon din hi 8 ako ang Alpha ug ang Omega nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ang Dios karon kaniadto ug moanhi. So unsay mipubot pasabot nga unsay kahimtang niya kaniadto? Ang kahimtang niya nagupod sa kahimtang sa pagka-eternidad. Sa wala pa nahimong tao kay actually kining niingon din nga ako ang Alpha ug ang Omega refer ni kang Kristo. Nga naman tungod kay si Kristo pag yung Alpha ug Omega refer na sa kinaiya nga gitawag og pagka-Dios. Kinaiya nga pagka-Dios. So wa na nagpunting dito kung sa kuan pa kanang sa iyang pagkatao wala. Nagpunting na sa iyang pagkamao sa iyang tawag anang pagka-divine person. I am the Alpha and the Omega. Kung atuan nang i-connect dito sa Revelation chapter 22 verse 13 nga ang Kristo mo'y ni sulti ana. Ang Kristo mo'y ni dugang sulti ana. So
mao na sir. So unsa man iyang kahimtang, ang iyang kahimtang nagupod sa kinaiya niyang gitawag og pagka-Dios niya. Kay ang Kristo duha man ang iyang nature, pagka-Dios ug pagkatao. So naa siya kinaiya nga divinity, naa siya kinaiya nga humanity. Nya dili man na pwede nga libugan nato na iyang duha kinaiya, kay nag-function pud siya base pud sa operation nga gi-produce sa iyang gitawag og kinaiya. So mo na ang ako ang kuan sir Ben na Dosena. Basin na kay follow up sir, pwede po nimo ipadala imong follow up. Sir Bisayang nga kokerista, maing hapon nimo sir og sa imong pamilya. Imong panyalisod gyud ko nga pagatukuron sa tao iyang balay. Buhangin dili sa bato kay saon malumpag mo og gyud. Tanawan to Kasuryano. Hinahinay na nagkalumpag ng Kasuryano nya kini kang manalo aw kung tawag ini magpadayon na ang ilang issue about kanang ginaingon nila nga corruption, kanang ginaingon nila ha. Nag-quote lang ko, di po na magdugay. Di po na magdugay. Pagpag sila, kiniabot sila karon og usa ka gatos ka tuig, maabot ang panahon nga magkawa yun na, di ba? Wala man ganitong imperyo sa tawag anang mga Grego og sa mga kuan, sa mga Ehiptohanon. How much more kanang pundukan nilang wa pa gani kaabot nag pila ka gatos ka katuigan, di ba? So mo na tama na Sir Bisayang Kokirist. Sir Ramel Iyalas, may hapon mo sir og sa imong pamilya. Panya salamat kaayo sa pagtubag ka. Ay no problem sir, no problem sir. Problema magud ana nila sir is tungod kini uban man gud na grabe likay-likay anang tawag inang traditional Latin mass mo na inon nila ang SSPX kulto, ang SSPX systematic di na tinuod. Di na tinuod. Nga naman kay naatin mga gipanggulit ang mga dokumento ana sir nga pagprueba nga kini intaw mga paria nga nagupot sa tradisyon sa pagtuo nagpabilin ng Romano Katoliko o recognized ni sila sa Vatican. So kana Sir Ramel Iyalas. Okay, so balik ta sa tuang tawag ining topic. So number 1, dili pwede nga mahimong corporation siya tungod sa hinungdan nga kining maong kuan, kining maong gitawag og Iglesia Katolika dili ni sama sa mga pundok nga nariso sa Pilipinas. Ngano man tungod kay ang simbahang Katolika wala matukod ilalom o sulod sa arkipelago sa Pilipinas. Ang origin niya wala. Number two, ang Iglesia Katolika ug ang Pilipinas pareho silang estado. O pareho sila state ba? O pareho sila nasod. So dili pwede ipailalom ni mga usa ka nasod sa usa ka nasod, dili na pwede. Nga naman kay mahulog na nga imong gi-invade ang tawag anang sovereignty sa nasod kana nga nasod kung gusto nimo ipailalom. So dili pwede mo nang tungod sa iyahang pagkapareho, pagkapantay sa iyahang tawag ng otoridad mo nang ang bawat nasod naa siya mga representante. So kung sa Vatican na ay papalnunsyo di sa Pilipinas, kung sa Pilipinas padung sa Vatican na atay ambasador na ipadala sa Pilipinas padung dito sa Vatican. Ngano man kay giila sa Pilipinas ang tawag ining simbahang Katoliko nga nasod. So kana mo nang silos na sila. Ang aming sila walang parehistro. Nya so ni ba parehistro nga ang tag-iya na pa mas langit. Unya na mo reklamuhin niyo tong tag-iya pagbalik niya nga Lord, nganong wa man niyo to giparehistro nga tawag ining mahimo ng kolorom, hindi ka patira sa Ginoo. Ngano man tungod kay again ang tawag ining gingharian sa Dios dili pwede ipailalom sa gingharian sa gobyerno, di na pwede. Nungka nga ang gingharian sa Dios mo kontrol sa gobyerno. Nga naman, tungod sa hinungdan nga, ang gingharian sa Diyos, naamon din ang kahupngan sa kahibalo o kaalam sa Diyos gibutang. So kung sundo nato ang pagtulunan ni ining maong gitawag og simbahan na ang gobyerno naagud sa insaktong track, na sa insaktong dalan kung magtudlo siya. Nga naman tungod kay ang nigiya niya, ang nikontrol niya ang simbahan na gitukod sa Diyos. Muna nga dapat unta wala gid untay separation of the church and state. Nga naman, kay kanang mga pundok, dili man na makonsider nga kanang mga sikta-sikta, di na sila makonsider nga church. There is only one church, gid unta lang. Ang simbahang Katoliko, kana sila mga sikta-sikta na sila. Mga tawag ining mga, usan na, kanang mga sulpot lang ba kumbaga. Pero tungod sa balaod sa mga mason, tungod sa balaod sa mga komunista, mo nang naay separation of the church and state. Nga naman, kay gusto sa mga komunista, gusto sa kaaway simbahang Katolika, nga kining maong gobyerno walay pagtuo sa Dios. Moonay pinakauyukan ba? Kuna kung tan-aw ninyo ang tawag ini nga gobyerno karon, tan-aw ninyo ang tawag ini gobyerno karon, na bisig kung saan lang ipangsulti niya, okay diri, bisig kabalo siyang morally nga mali sa moral nga aspeto, okay siya. Nga naman kay wa na simbahan nga ni
barog or tawag anang iyahang gipabarog, wala na. Di niya recognize ang simbahan. So but pasabot mura na og lawas og kalag, lawas na lang pabilin wa na kalag. So unsa may tawag na to hana? Nga lawas na lang wala gitawag og kalag, patay na. No. So mao na mo nang di pwede nga ang simbahang Katoliko mahimo siyang gitawag og corporation, di na pwede. Pero na ay mga individual, for example kanang mga dioceses, for example cathedral kung baga. Na naman ang gobyerno sa Pilipinas sa tawag ining kuan. So kutob sa mga kanang pagdumala mo nang ilang iparehistro. Mo ni iparehistro gobyerno. Nga naman kay natukod ang maong organization, natukod ang maong tawag ining pundok sa mga kaobispuhan nga di nagdumala sa maong gitawag og mga kabtangan. So aron mo maka-act siya as legal entity or legal person, as a community of legal person, mo nang iparehistro ang maong gitawag og usa ka corporation, dili ang simbahang Katoliko. So maingon ana. Okay, peke man ng kamanalo idol, magulang pa na pang sinumuto. Mao man mao. Okay, Service Lucena sa English version sa Revelation 1:8 beginning and end. Unya naa nang utana ang Dios walay sinugdan ug walay katapusan. Actually sir, synonym lang ng begin, alpha and omega, beginning and end, and walay sinugdan walay katapusan. Kay ang word nga alpha and omega, origin, ang but pasabot anas origin, kagikanan. So ang tanang mga butang nagikan aning sa Dios. So pag minsan I am the alpha and the omega, so buti pa sa butan ng kabuhatan nagikan niya. Nganuman kay ang source sa tanang kabuhatan kadtong eternidad. So mo na sir, ang Dios mismo walay sinugdan ug walay katapusan. Pero siya ang alpha ug omega kay siya ang hinungdan, siya ang source sa tanang eksistensya dinhi sa gitawag og kalibutan. Sa iyaha nagsugod, sa iya hapon gitawag og matapos. So muna akong tubag Sir Ben Lucena. Sir Elmar Hitans Pizon, sir di ba si Marcel Lefebvre? Yes po. Siya ang founder ng tawag ining Society of Saint Pius X. Natukod na ni abtong November 1, 1970. Congregation na sa mga pariha, dili na laing sekta. Okay, dili na nga i-rehistro ang simbang Katoliko kay dili man ni pariya subang sekta nga negosyo ilaterada. Mubiradyo ka sir ha. Sir Godwin from Kumuntuya from Jensen, maing hapon mo sir og tawag ining sa imuhang tawag ining pamilya. Okay ha? Nag-convert na? Okay, paabutan na lang. Okay, akong istorya nga ako ang editor, naga-edit sa to ang kuan. Okay, so kana. So moto ang tawag anang pinakaunang duha. Ikatulo, anong dili pwede mahimong corporation ang tawag ining simbahang Katolika kay dili pwede magbuot-buot ang administrator. Dili pwede magbuot-buot ang administrator og lihok nga walay tawag ining kung sa kuan pa bas-bas gikan sa tag-iya. Muna kung kabantay ang simbahang Katoliko, sa kinabuhi ang simbahang Katolika, dili na pwede mo tudlo, dili na pwede mo implement og tawag ining kanang mga lihok kung wala nagkahok dito sa gitudlo ni Ginoong Hesukristo. Tanawa ng mga councils from First Council of Nicaea hangtod sa tawag anang First Vatican Councils, always gyud na kining maong pagtuo gitudlo gikan pa sa mga apostoles. So buti pasabot ang authority sa nangulo ni ining maong simbahan na always good siya nagakuha dito sa otoridad gikan ni Kristo. Di siya pwede makabuot-buot kay dili man siya ang owner. Mo nang di niya pwede parehistro kay dili man siya ang owner. Unlike aning mga sulpot nga mga tawag ining mga lang sikta, sige nga kining among iglesia mo ni ang tinuod ni iglesia gitukod ni Kristo pero giparehistro sa ilang founder. So buti pasabot iyahang gigtamakan ang otoridad, ang katungod ni abtong tag-iya untaan na kung miingon sila tinuod ng ilang pundok. Pero ang mga Santo Papa, administrator lang na sila. Mo nang wagid na hitabo nga ang Santo Papa iparehistro niyang simbahang Katoliko bisan pas gobyerno sa tawag ining Roma kaniadto wala nga naman kay again Salmo 127:1 og Daniel kapitulo 2 bersikulo 44 kining maong gitawag og simbahana dili pwede nga ipailalom ni sa balaod og kamot sa tao nga naman kay iya ni sa Dios. Mo nang wala giparehistro og wa na rehistro. So ingon ana nga tuang tawag ining tubag mo nang mingon sila korporasyon bot-bot na bot-bot naman lagi kuan lagi diri kan Roman Catholic nga Roman
Archbishop of the Roman Catholic Incorporated. Mo naman atong entity nga magtawag ining magdumala sa kabtangan simbahang Katoliko kay dili man mo allow ang gobyerno nga for example mo ani kabtangan simbahang Katolika nya lain ang mo dumala nya dili tawag ining kwan nga wala na reason nga usa ka organization dili na pwede. So mo na mag-create gud sila kay para sa mga legal transactions na ay tawag ining mubarog as representative nga mooy nagdumala sa mga butang nga gipanag-iyahan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So ingon ana. Kabantay mo anang na mga rebuilde. For example, mga rebuilde. Sa laing ba tawag ining bahin na mga rebuilde mo dangop sulod simbahan di na basta-basta mo sulod ang mga sundalo. Ngano man kay kung sa kuan pa kung sa tawag ng legal nga tawag ining pangunahuna pa pag mosulod ang mga sundalo sulod simbahang Katolika kung nahulog po nga gisulod nila ang embahada sa tawag ining nasod nga simbahang Katoliko. So mga di sila basta-basta kung gunita na sa parit buhay si bisan kinsa makabira na. Ngano man tungod kay sa balaod sa Pilipinas o balaod sa Roma, balaod sa tawag anang simbahang Katoliko na asay separate or kanang tawag kanang independent authority. Pag naa na sa iya gawas lang ng isay mutugyan pero di ginhitugyan why si bisan kinsa makakuha na. Ngano man kay ang simbahang Katoliko nasod mo nang di pwede nga inon nimog simple corporation wrong. Mali. Mo na kini atong mga higala nga mga di Katoliko ay nalang gyud ni mga tawhan. Mo na kanang kaatbang atong iglesia ni King Kong dito sa plaza atong mga Sandista. Tawag ano nila bay. Ganong man rehistro. Kulurom. Naluoy ko siyang unahuna kay mo igisilisi silang mga ministro. Naluoy ko nga naman tungod kay imong gi-question ang gobyerno. Dapat ang gobyerno mingon nga iparehistro na. Kinsa man ka nga moingon simbahang Katolika, ang simbahang Katolika nasod man na. dako nang tawag alang nga dimalas ug maon na di kami insultuhan sa mo bitaw ko tan-aw na to di ba ang obispo ug ang presidente pareho og degree. Kabantay mo ana ang title nila pareho og degree. For example, ang sa Pilipinas, ang atong presidente Marcos karon, His Excellency tawag ining Ferdinand Marcos Jr. Di ba? Pero ang obispo na to, His Excellency, for example, si Archbishop Romulo Valles, His Excellency, the most Reverend Romulo Valles. Mo na ang titulo sa arsobispo. So ang presidente nito sa Pilipinas, equivalent lang siya, pariha lang siya og estado sa obispo sa mga archdioceses. Dili parihaan nang sa di na sila makalabaw kay ang tawag in cardinal is His Eminence eh. Nya pagkahuman ang kuan ang tawag ining unsa na ang iyahang pinakalabaw is His Holiness. Di makalabaw ang gobyerno ana. Mo di gid pwede nga ipailalom simbahan sa gobyerno kay mauwa pug ka oy. Iya sa Dios ipailalom na sa gobyerno. Okay. Ma'am Analisa Uso may ngapon ni ma'am og sa imuhang pamilya. Sir Jepsy Ibarra may ngapon ni mo sir og sa imuhang tawag ini nga pamilya. Sir Ruel Jan Ipe. Idol explain good ngano mukaon tag dinuguan nga naaman good koy katapad diri na iglesia ni Manalo para makasabot daw siya. Pinakauna karon ngano man kay dili naman ta under sa balaod sa mga Hudyo. Kanang pagdili sa pagkaon sa dugo naa na sa balaod sa mga Hudyo kaniadto ngano man kay ang dugo sumala sa balang kasulatan ginagamit nila paghalad isip pagtabon sa ilang gitawag og sala. Bilang tan-aw nimo sa tawag ani nga Leviticus. So gidili ang pagkaon sa dugo ngano man kay tungod ang dugo gigamit alang sa paghalad. Nya kanang moong paggamit sa dugo dito sa paghalad sumala pa ni San Pablo Colosas kapitulo 2 bersikulo 17 kanang mga butang nga landong lang sa mga butang umaabot og ang katumanan niini ang Ginoong Jesucristo. So katong paghalad sa dugo isip tabon sa ilang sala gihimo na ni Kristo. So katong pagdili sa pagkaon natapos na didto pod sa kamatayon ni Kristo. Ngano man kay ang hingpit nga dugo nga igahalad ngadto sa Dios para sa mga sala sa mga tao, Hebreo 9:22 mao ning tawag ining kamatayong Kristo.
So mao na pag-abot ni Ginoong Kristo manang iniingon San Pablo ayaw itugot nga may magsaway kaninyo kung unsa ang inyong kanon or unsa inyong imnon or bahay bisan pa bahin sa adlong ipapahulay. Kay again kining mga butanga butang lamang landong sa umaabot og ang katumanan ni ini mao ang ato ang Ginoong Kristo. So kani after dili pwedeng ipakaon pero pag-abot karon basta tawag anang naay ahos, igisa, naay bumbay, na ay tawag ining kulya sana tawag ining siling nga tag-as espada pagkahuman butangan nimo og unod ibutang to nimo ang dugo sa baboy inyang imong kataw nya paitumon gyud nimo sakto nya pagkaman butangan nimo og asin butangan nimo og kining bitsin nya tilawan nimo og tama-tama na ba ang lasa pagkahuman ana gigutom na noon ko. So makaon nga naman kay sumala pa na San Pablo ang gingharian sa Dios ang kaluwasan dili alang sa pagkaon o dili alang sa pag-inom kundi alang sa usa ka maayong gitawag og tanlag. So mo na ang ko ang tubag Sir Ruel Jan Ipe. Sir Arnold Torrente may hapon nimo sir og sa imuhang pamilya. Sir, how about vernacular mass dili kani against sa actually sir kung imuhang tan-awon opposite gyud ng duha opposite ng duha. Kung imuha yung tawag ining sabton tan-awon gyud nimo ang kuan sa mga yano nga mga pangunahon na nga mga Katoliko dili siya magsungag. Pero kung tan-awon gyud nimo ang detalye sa theology o sa tawag anang liturgical history mahitungod anang duha ka rito nagsungag gyud ang duha. Sir Ben Docena, sir, follow up po sa Old Testament, sir. Ang kasabutan tali sa Dios og tao mao ang pagtuli sa mga anak lalaki, sa mga babae, sir. Unsa pod ang tawag ining kasabutan? Actually, sir, patriarchal man gyud ang tradisyon sa mga audio, even sa tuang mga kuan, even sa tuang mga Kristiyanos. So kung makita nato dito ang nagdalag gyud sa community dili babae kundi lalaki. Mo na most of the covenants nga gihimo walay kung sa kuan pa ba nara siklid ang babae. Ang lalaki gyud ang ginatagaan og tawag ining kasabutan or authority nga magdala sa gitawag og community. So buot ipasabot ang lalaki mo ay mudala sa tibuok niyang banay o sa tibuok niyang pamilya. Muna ang babae sunod din ha. So kung unsa ang himuon sa gitawag lalaki subes kabubuton sa Dios og balaod sa Dios, musubmit ang babae mo nang sa Episo kapitulo 5 bersikulo 23 kay ang bana mo ang ulo sing asawa ingon man si Kristo mo'y ulo sa iyahang gitawag og simbahan. So mo nang always submissive ang maong gitawag og asawa. So ang kasabutan tali sa Dios og sa tao nga ang lalaki mo ay nagdala, ang babae mo submit ni ana. Nga naman kay mawala ang kung sa kuan pa ba, mawala ang tawag in patriarchal na konsepto na dadon sa lalaki ang tawag ng iyang pamilya kun ang mang leader babae. So mo na Sir Ben Docena. Sir Alex Tino may hapon nimo sir og sa imuhang pamilya. Sir Janelito Talaba may hapon nimo sir og sa imuhang pamilya. Ako nilang taon unya. Okay, no problem sir. Sir Sian Michael may hapon nimo sir og sa imuhang pamilya. Unsa na video na ang mga SDA nagpasalamat sila ni Mama Mary. Ay mao ba? Wala ko kita ana Sir Sian Michael. Basig pwede ko nimo matag ana. Sir Kim Mix, oy ikuan din ninyo i-subscribe din ninyo ni si Sir Kim Mix TV. Sir Jorami Lucino ni tawag ining mga basic apologetics iya pong i-present sa iya hapong channel. May hapon nimo sir ug sa imuhang pamilya. Sir, unta na untay di sa FD sa tanang simbahang Katoliko unta sir. Pero actually dire sa Pilipinas daghang mga organization sir Allen sa ating panalipod sa pagtong Katoliko. So naay sa FD, naay sa FLAMP, naay CLAMP, kami sa LCA, sa Lay Catholic Apologist. Nya ang ato lang ginaampo nga daghan untang Katoliko mo na karong seminar o maabot kung pila na kabuok sa karon is napulo pa man gyud ang nagparehistro. Kanang fully registered gyud sila ba. Napulo pa gyud out of 34 napulo pa lang ang nagparehistro. Wa ka ba nagpila ka buok ang face to face o pila ka buok ang sa tawag ining online. So kana syempre kung for example na mo seminar so na puti mo madagdag na napulo kay after ana ibalik na mo tong weekly formation namo ka para tawag ining katong mga sa LCA o bisan pag dili LCA pwede pud tawag ining mo appeal sa weekly formation sa online lang nga to ang tawag ining buhaton niya kung panalitan og magkarkilata og tawag ining lugar. So ang mahitabuan na is online at the same time na ate face to face. So kana Sir Allen ay Ma'am Pilipinas susmena maing hapon nimo ma'am
ug sa imuhang tawag ining pamilya. Thank you kaayo kanunay sa inyong pagtabang pagsuporta ni ining maong gitawag og programa. Tungod sa inyo ang suporta kining ato ang programa na gihapon na mayagpag dinhi sa gitawag og social media. Daghan yung salamat Mama Filipina Susmena. Sir Jerry Olamit, mayong hapon mo sir og sa imong pamilya. Lami kaayo ang dinuguan mo gani sir, gigutom noon ko. Katong pagsulti bit na ako ganina, gigutom noon ko. Okay, Ma'am Sir Ray, ni angko ni si ate si ate daghan nakita gyud ang tag-iya sa Biblia tapos kakalungkot lang daw so kuwahi daw tas mo ni kuan mo nay pinakadakong diferensya si Ray kay oyon siya nga ang inventor sa Biblia ang simbahang Katoliko pero mas hawd pa ang mekaniko kontra sa simbahang Katoliko. Ingin ana nahitabo ba? Mas hawd pa mekaniko kontra sa inventor. Ambot yun sa kanila pagunahon na ano? Ang tawag anang masahod pa ang mekaniko kaysa inventor. Sir Arnel Padayon sinday may hapon nimo sir og sa imuhang tawag ining pamilya. Sir Pinto Rinato may hapon nimo sir og sa imuhang pamilya. Sir Ondoy ingon pa niya palihog i-share ang live ni Idol RJ para daghan. Yes po, daghan na yung salamat sir ha. Okay, naa kay Eugene Gapo Sir RJ ingon si Doc Laig, salamat sa Ginoo og mahal nga birhen. Mo ba? Artist ni angkon sila. Mo ba? Okay, Sir Reg, ikapoy na ko niya, sir, naabot naman siya na wala may Pinoy na suwat. Mo man. Sir, si Jay Abesya, ang pa niya, Sir RJ, ang Old Testament na mga ribultog imahen. Sumala sa gisugo sa Ginoo kay Moises o base sa numeros sa City 89 tapos kani mga sekta same kay Manalo dili mo tuan actually sir naa sila pagtuo di lang sila mo dangop o di lang sila mo tawag anang mo bit-bit ang mga imahen sa mga santos kay mga sunog mo na sila ang ilaha lang bit-biton katong imahen mga larawan sa ilahang founder buhatan may nagdibulto di ba di mo makitaan ba nga importante kay sa ilaha ang dibulto ni Manalo pero dili importante sa ilaha ang dibultong Kristo. Yan mo sila wala man nakakita ang Ginoong Kristo kamo wa mo makita kay 1914 naman magitukod. Kang tawag ining Kasuriano 1980 kang Kibuloy 1992. So, wala may gimagawa mo wala ay larawang Kristo pero kung ilahang susihon ang tawag ining kasaysayan makita gyud nila ang naon ni Kristo unsa gyud tong naon ni Kristo. So mao na. So kung atong tan-awon makita nato ang kining mga tawhan na wa gyud ni magtan-aw kang Kristo mismo ang gitan-aw nila katong ilang gituuhan instead si Kristo ilang tuuhan katong ilang founder ang ilang gituuhan. Sir PJ Talaba maayong hapon nimo sir og sa imong pamilya usta na mga taga Jensen maayong hapon. Okay, pwede mo musulod sir og tawag ining kuan problema kay 42 minutes pero sige lang wala problema. Pwede man mo musulod sa ato ang tawag ining program. I-click lang natin nyo sir, dire-diretso na mo makasulod sa program. Sir, mas maganda one-on-one debate kayo ni Ministro Parba ng INC para malaman natin kung pwede pa ba siya bigyan ng authority ni Eduardo Manalo. Actually po sir, is matagal na po tayong nakapagbigay po sa kanila ng topic nung napag-usapan namin ni Ministro Nugget sa kanila sige noon pero until na wala pa po silang tugon sa mga topics na isinad namin sa kanila kasi noong mga 2012 siguro 2012-13 may mga ministro nakapunta doon sa plaza then pagkatapos naghahamon sila nagcha-challenge sila ng debate then after on that meron kami binigay sa kanila sa panahon pa yun ni Mr. Rizalito Ocampo pero until now wala pa silang sagot so yan po Sir Jan sa Wyatt. Good afternoon po sir. Okay, sa ato pa sir, puro English dahil ilang Biblia. Unsa may nakalahi sa CFD ug LCA, ang kalainan sir is tawag ining ang administration. Lahi pud mi og approach Sir Elmar. Lahi mig approach ang CFD lahi sila approach ang kami pud lahi pud mig approach pero the same ang amo ang kuan same ang amo ang purpose is to defend the Catholic faith so mao na sir. Okay, Brad Igan Pizon ni maayong hapon mo sir Igan Pizon maayong hapon so mao na ang kalahian sir administration lang pero in terms of tawag ining mission and purpose same nalipod sa pagtong Katoliko. Ang kalahi sa mo is administration o kining mga gitawag og approaches managlahi mi sir. Okay, Sir CJ Abesya, tama jud na Sir RJ kay nakasulod ko sa opisina sa INC na ay mga imahe ni Manalo. Mao gid na akong giingon.
Hambugiro kayo sila sa naong ni tawag ining Felix Manalo, ni Iranyo Manalo, ni Eduardo Manalo, pero ilahang giayran, suko kayo sila sa larawang Kristo de Santa Maria. Di ba? So mga question tao, delikado ni. Lahi ni. Ano lahi ni? Dili ni yung Kristo. Kung iya pa ng Kristo ni, ay hangpo na lang larawang Kristo eh. Ibutang pa nila sa ilat sa tunga silang altar kay ang sentro sa ilang pagtuang Kristo. Same sa atua, pero magkata magid ato nga kulto magid na sila mo nang di gid na malikayan nga kanang maong tawag ini nga punduka di gid na mahitabo nga iyan ng Kristo. Sir Ray mao gani sir tubag nako naon sa pagkahitabuan ng sukwahi mina mao gyud mao gyud. Okay ayaw mo kumpiyansa mga ka-LCA kinaan pod mga ungo nagpailang Depensor Katoliko sila pero dili sila Katoliko kay sila ay mao ba ang problema ana ang problema magud anak karon kay nagdala nila si FD pwede man sila ireklamo sa FD gyud ipaagin nila og tawag ining legal complaint ngano man kay ang word magud nga si FD ang nailahan magud ana is Catholic Faith Defender so kung naay magclaim nga Christian Faith Defender nga gamit nila ang word nga si FD based sa tawag ining nga corporation law why si bisan kinsa makagamit ang gawas sa entity or gawas organization nga nakarehistro sa Securities and Exchange Commission. So, siyempre ako, di man ko maiguan na kay tawag ining LCA man ko. So, katong mga Catholic Faith Defender, members sa Catholic Faith Defender, dapat ireklamo ninyo na sa korte pag di sila kadalaan ng term nga CFD. So, mauna. Okay, Tagalog to siya, sir. Ang iyara ba na maoy, mao ba? Okay, siguro, sir. Mao din istoryahan nila ni Sir Ray o ni Sir Jorami. Si Mr. Parba, butata yan sa debate. Ay, opo. Kita man ko ato. Okay, sir, gipadala na sila ni Bro Paul Alima. Sir RJ, wala may feedback. Ambot lang, anong tawag anang hilom kay sila karon eh. Pero bantay ta, kay basig po na mundo na og kusog, kay tanaw nila, daghan ng mga argumento ang mga Katoliko, manang aksakua din, hindi ko basta-basta mo hatag og tawag anang setas, mo hatag og kanang hindi ko basta-basta kabantay mo sa kuha. Hindi ko basta-basta mo hatag og kanang mga argumento, kay mabantayan nila. Nagtago-tago na gano'n sila, kuya, biya bitin. Ang bitin, ang kinaiya sa tawag anang sa bitin, tanaw niya nga murag mo na ni ang panahon, mo atake na niya, di ka kabantay. So masatuwa din kinahanglan ta magprepare always. Ngano man kana mga tawhan na ang kinaiya na kinayag dragon, kinayag bitin naman kinaiyahan na. Wa ta kabalom kay ta nag-atake. Di ba? So man magbanti-bantay ta. Man ako ang giawhag ang mga Depensor Katoliko kung naa mo mga ebidensya nga gipanggunitan, matanaw ninyo nga magnindot nga ebidensya, ayon ninyo basta-basta igawas kung may kondisyon. Kung igawas ninyo na nga walay kondisyon, mahimong useless ang tawag ining argumento sa mabantayan pa nila, maistadihan pa nila. Nagud sila yung mga himuong mga sakripisyo. Nagtuogan niyo katong Medina o katong mga kuan nga nasulod diri, sakripisyo to nila kay para makita nila nga kuan kuan. Makita nila nga kuan tawag ining argumento. Pero sorry kay naamo tay mga kuan mga gaway ana nga mga argumento nga possible nga kung maabot panahon nga ilan ang gamito ng kasi argumento dali nato malubag ngano man kay kabalo man ta asa palusot-lusot. So ingon ana. Okay, sa wala pa nakakuha na, sa wala pa naka-follow sa ato ang page RJ Horolan Sendro Second TV Apolia Argumento o sa ato ang Kuya Apologist TV. Ug usab sa ato ang mga YouTube channels Dalay Catholic Apologist International Official, ang atong RJ Sendro Second TV usab ang atong Kuya Apologist TV. Unya sa mga igsoon nato nga mga Katoliko nga gustong mutabang ni ining maong tawag ining programa pwede ninyong ipadala ang inyong tabang pinagi sa atong mga account numbers nga nakaroon din na sa inyong mga screens ug pwede po ninyo i-message ang ato ang page kung ipadala ninyo via remittance nga naman kay until now nanginahanglan kaayo mi sa inyo hang gitawag og tabang niya. Daghang salamat in advance kay nahimo mong dakong kabahin ni ining ato ang tawag ining kausa sa pagpanalipod sa pagtuong Katolika. Kay kining inyong program is pobre min taong kaayo ni. So mao na nga nanginahanglan mi sa inyong tawag ining suporta. Okay, nya ang seminar nato February 4 and 5 sa gustong tawag ining mo appeal so naka-post na tong ato ang link para sa inyo ang online registration form nya na lang tigamay nga kuan nga registration fee nya katong nakabayad na mo to kanina na katong kuan nag-abot na so mao ni ang ato ang gamiton pag naay mga unsa na mahal-mahal pud siya pod mahal-mahal pud siya so salamat kaayo mo na tanang matawag anang mga hinabang ninyo na ami mga pamaliton nga para magamit nato sa ato ang tawag ining misyon. So daghan-daghan kaayong tawag ining salamat. Sir Jonel Arabiana,
Mayang hapon nimo sir ug sa imuhang pamilya. Ug salamat kaayo sa inyuhang pag-ampo nga tawag ining naami sa luwas nga kinabuhi. Daghan-daghang king salamat. Sir Ilmar Pizon, sir sakto ba nang magilak-hilak ug mag-ampo ay wa gyud na sa Biblia. Ang naa di as Biblia kanang naghilak, kana bitong kuan, kana bitong magligid-ligid, magkurog-kurog, katong nasudlar ang yawa. O man as Biblia. Mukirig basi kitang Kristo mukirig, musigang mata niya pagka man magilak-hilak. Yawa, gisudlar na si yawa ng pa nakabasag balik-balik maog yun. Okay, Sir Jonel Arabiana, dili jud na sila mutuo Sir RJ sa imes ni Jesus kay dili man sila mutuo. Yes po. Usap po na. Tuo sila nga si Anghel, si Manalo Anghel pero kang Kristo taura sus luuya pod. Okay, na-revolto si Felix Manalo tapos nagluhod si Eduardo Manalo, Sir RJ. Na ako'y tawagan ng mga pasugo ana. Sir CJ Abesya. Okay, sige sir, sige tanaw na ko niya sa kuan siya sa ko ang tawag ining kuan, sa ko ang messenger. Sir RJ, kung dili mo dawat ang ayon sa larawan ni Kristo, pangutan-on sila og balik kung unsay tsura. Adi gyud na sila kaila, ngano man sulpot man na sila sir. Sulpot man na sila. Ang ato nga mingon na sila, ang titingnan natin is yung aral. Ito yung nakasulat, ang aral sa banal na kasulatan. Pagkatapos, nagtuturo naman kami ng mga aral na hindi nakasulat sa Biblia. For example, is yung aral na si Panginoon si Manalo, si Ka Felix Manalo ay isang anghel. Wala yan sa Biblia. Una sir, di ka katubag ana sir. Okay, Sir Ray bitaw. Bitaw sir, dapat na agid kasabutan kung mangita. Yes sir, mao gina kong ginakuan kung kabantay mo sa kuang tawag anang presentation. Di gyud ko basta-basta bulitok og sitas. Except lang kung kinahanglan na ha. Pero kung tan-aw na ko nga mura og kining nga sitas is magamit gyud na mo bahalag maestadihan nila basta na ay membro nila nga di katulog. At least kung di mo to na ministro, gihimo sakripisyo at least katong membro nga ato ang tawag ing naatuba magkauna-una ato bitaw nung nabasa lagi niya nya pagkahuman ang pangitao na mo mabasa niya pag naa ni mabasa dito may mangita sa di mabasa. May na lang maliwanag na si Manalo ang kanilang Kristo sa makatwid, ibang Kristo ay opo, totoo po yan. Ipinagpalit po nila ang Panginoong Kristo kay Manalo. Instead of maniniwala sila sa mga nakasulat sa banal na kasulatan na itinuturo ng mga apostol nang dahil diyan sa na itinuturo ng ating Panginoong Kristo, instead of maniniwala sila dito, doon sila naniniwala kay Manalo. Yan po, kulto po yan sila Sir Waki Diaz. Okay, sumpay na si Ributo, sir, naa sa iyang tubag. Mo. Okay, kaya nga, gwapo mo good sir. Mo niya ko ang kuan kay para atos magamit po nako sa DSLR nga camera ug tawag ining sa cellphone nya katong kung isa mo gud nako kay kung kabantay mo atong sa tagom ko nga nibisita ko sa radio station na ay piti-piti mo nang ako ang tawag ining ilisan so mo na hagtik kayo tanaw taas kayo nya kung gisulayan nindot gyud paminawon so kana sir nya daghang kay salamat yung tabang kay di na ko ni mapalit sa kamahal niya kung wala ang inyuhang tawag ining suporta. Okay, sir, si Loy, si Diego, may hapon ni mo, sir, og sa imuhang pamilya. Sir, na ay maayong hapon. Sir, na ay vlogger sa pangalan niya, Luther. Hay na lang, mura man nagliki ng pastura na. Tawag ina, maghunday na ako ni akong kuan. Walay pizza ang pagkatao ni Kristo. Wala gi pizza. Nyasa man kami itong pizza sa Biblia, ay murag amaw. Ay, diferensya imong unahuna og mangita kag pizza sa Biblia kang basa. Nguta na unsay pizza ron? Sumalapas kapitulo bersikulo ang pizza karon. Ay diferensya sa utok na. O gatawag ining mauhon nya normal gyud na nga di sila motuo sa pizza sa pagkatao ni Kristo kay again sulpot na sila. Wa na sila kabalo, wa na sila kig-uban kang Kristo unlike sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nakig-uban gyud mismong Kristo. Mo nang kabalog gyud sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo og sa iyahang gitawag og pagkatao. Okay, maayong hapon sir, Sir Alejandro, maayong hapon. Actually sir, maghimo ta og kanang kuan sa DMTV, maghimo ta og kuan og mga videos against pud ana niya. Di lang ko makakuan sa pagkaron kay tawag ining dili magud full time mga kuang editor. Gusto ko maghimo daghang mga videos pero di magud full time akong editor mo nang magpanukop ko nya kulang pa pud ang mga storage.
Kinahanglan pa mi mo acquire og lain pa mga units. Nya napati daghang pa mga planohan na lang. Ginoo na lang mahibawaan ni tanan. Okay, Sir Alejandro, may hapon sa imong pamilya, sir. Sir Eugene Ramirez, espiritu magyud sa anghel, ang espiritu magyud ang anghel sa Biblia, dili taw. Actually, sir, naate pagtulunan na kining ato ang mga pari, mga obispo, mga anghel na sila. Ang kanay bitong giingon sa pinadayag nga ang mga anghel sa mga bituon sa langit gitawag ining gikahig sa ikog sa dragon. Refer na dito sa mga obispo, mga pari, nga mga hulog. Kay wala sila, mga anghel na sila sa gitawag og pagtuo. Nya pagkaman kini mga higala nato nga mga di Katoliko, labi na kining iglesia ni Manalo, ilang sundog-sundugon kay man sila naila, kung naaman sila ila, mo na tong gitudlo ni Manalo nga giimbento lang niya sugod sa 1914. So mo na, sir. Okay, Sir Arnold Torrente, angay bagyod nga sa sulod sa simbahan kong magsinulog kay diri sa amo sa Batulete, pista sa gahapon dito man sila sa sulod. Nagsayaw. Actually, sir, dili na kuan, sir, dili na kung basta ang pagsayaw is war dance. Para sa kuha, ang pagsayaw is war dance. Pero by tradition, sa gawas gyud sa simbahan. Tawag ining himuon. Pero wata kabalo unsa ilahang tawag ining katuyuan, basta provided dili lang secular dance. Pero kung sinulog yun, sayaw is wala na problema. Nga naman kay part man gud na sa devotion. Devotion nato nga gitawag og mga Katoliko. Okay, Sir Allen, hadlok na ang ayon sa debate tungod kay naanay pari nga nagsukol sa ilaha. Sir Ajay, dapat matawagon ng Kristiyano ang mga ANC kay dili man sila dili, sir. Strictly speaking, dili sila Kristiyanos. Bisan nagkatong mga kuan, bisan nagkatong mga Protestante, mga born agoy, dili na sila mga Kristiyanos. Kung ato ang tanawang gyud ang criteria, Christian is a person who believe the divinity and the doctrine of Christ. So, duha gyud na. Mutuo ka sa pagka-Diyos si Kristo, mutuo po ka sa doktrina ng Kristo. Kung pagka-Diyos lang, may doktrina ng Kristo, ayaw, di na Kristiyanos. Kung tawag ining doktrina lang niya, pagka mandili pagka-Diyos si Kristo, di na Kristiyanos. So, kung imong tanawang, istriktuhon na to, dili sila mga Kristiyanos. Katoliko ra ang Kristiyanos. Okay, gwapo na, sir. Less na ang yes, sir. Naama si adjustment camera for tawa sa kanang sa DSLR o sa kanang kuna si adjustment. Okay, Sir John Wyatt, sa totoo, sir, dapat mag-ingat ka sa mga setas. Dahil sa debate nila Parba at Gitgano, pinag-aralan talaga si Parba, yung line of thinking niya gagamit. Opo. Actually, dito sa Davao po noon, nang merong debate between Catholic and Iglesia ni Cristo ni Manalo, lahat po ng mga ginagawa po nilang panlilin lang gamit ang mga ebidensya ay pinag-aaralan po natin yan, sir. So kaya nga dito sa program natin, kahit na yung kay Father Gitgano, before yan pupunta doon sa stage, pupunta doon sa debate, talagang pag-aaralan po talaga yung mga argumento po nila. So kaya dito sa program natin is hindi ko basta-basta magbibigay ng mga ebidensya. Kaya nga nagsasalita lang ako rito. Pagkatapos kung may papasok, pagkatapos hahanapan tayo ng ebidensya na aklat talaga, magbibigay tayo basta may kondisyon. So yan po yung ano po natin, Sir Jans. Okay, murag si Medina, sir ba, mahimutang sa iyang gidangatan, iya gyud ipagtanggal. Yes, sir, ipatanggal niya ang tawag ining video niya. Gihuro pa ko nga file na kong kaso. Pag-file mo kaso. Pinakauna, wa man ti kasabutan pagsulod nimo sa kuha. Wa ti kasabutan i-private na to. Gani kabalo siya nga i-live pag yun na aming conversation. Nakabalo siya nga i-live na mo ang tawag ining diskusyon. Kabalo siya. So ang buti public siya. Kung naka-public siya, so entitled siya na i-reshare, i-repost. Ang problema kay reklamo siya, kita na niya, apiki man siya. Pero siguro kita na apiki ato, ano problem? Sige na sa lagpakpak, sige na sa lagkatawa. Programang Katoliko, niya pagkahuman na ipit. Di ba? So, ang problema kay, wa mo ginahitabo. Nangako ang Panginoong Yesus ng kaligtasan at si Manalo rin, nangako rin po, sir. Si Manalo, si Soriano, si Kibuloy, nangako rin po sila ng kaligtasan sa kahit na sinong mga taong aanib sa kanila. So ibig sabihin dalawa po yung nagbibigay ng ng pangako na ililigtas ang Panginoong Jesucristo at sila. So ang tanong, sino po ba rito ang dapat paniwalaan natin? Ang Kristo na nangangako na tayo ay iligtas sa pamamagitan ng kanyang iglesia o itong mga taong ito na nagtatag ng kanilang mga sarili-sariling sekta pagkatapos nangangako rin sila ng kaligtasan? So siyempre, doon tayo kay Panginoon Jesucristo sa Iglesia Katolika. Hindi po tayo dapat doon sa mga kaibigan natin mga hindi Katoliko. Kasi alam naman po natin na hindi sila tagapagligtas.
Hindi sila yung Kristo. So tama po yun Sir Rawaki Diaz. Sir John Sandigan mo nagdadawat na sa iyon si Sir nga kita ang tinukod ni Kristo. Ang ilang argumento karon kay tinalikod daw ang Katoliko. Mo na pinakadakong tawag ining problema Sir. So kung ato ang binuangan og tawag ining tubag, so ang mahitabo ang Kristo, ang iyang lawas ni talikod adtong first century nya ang ulo ng katubang, ang lawas ng talikod nya nibalik lang pag-atubang ang iyang lawas pag abot sa 1914. Ungo na Kristuha. Anananggal na Kristuha rilang gituuhan Sir John. Ha? Sir John Jimenez from Batulete, may hapon mo Sir og sa imuhang pamilya. Oy na ditoy nag-message ko gapon sa Sir Ayop. Ingon pa niya nga tawag ining naaday katong CFD daw, Christian Faith Defender daw. Christian Faith Defender magipagdebate raw po sa atin. So ngayon sabi niya sa akin, Sir, okay lang ba sa iyo? Okay lang ba sa imo nga ako yung matubang? Wala problema niya. Ang palusot dito mga defensor Katoliko na sa buhol lang atubangon. Kung may problema ako yung matug buhol para sa ila. Kung makigdebate sila. Sir Arjen, nahinomdom ko last 2020 nga naa kay debate sa Tagum kalaban nimo Katoliko gihapon na ako that time. Pero duty na ako, ang ako lang mga head sa FD. Mao ba? At least tawag ini nga nakitaan ko nimo Sir personal. Kuanto amo ang tawag anong kuan ato Novus Ordo and TLM ang mo ang topic ato eh. Okay, Sir Ilmar Rapizon, may hapon nimo Sir. Yung panya ang kinibang pagsayaw ug pagsinulog mo baka ni ang Salmo 150 sa esensya. Sa esensya Sir, mao. Kay kanang kang salmista David is war dance man na. Dili na sa secular dance. Mabita masuko ko basta na ay tawag anang magsinulog unya magsayaw-sayaw og di mao. Lami kay duklon. Abi ninyo nga no, tungod kay dili man na maotong war dance nga ginahimo sa mga nitibo kani adto pagdawat sa Santo Niño. Okay, Sir Marvin Orilla Gador, may hapon mo Sir og sa imuhang pamilya. Ingon pa ni Sir Ray mo file siya og kaso. Buguas maski pa ipatanggal niya, wala huli na bulagta mo gyud. Mo ako di na ko natanggalon. Ngano man kay mo man ang tawag anong tinuod nga butatag yun eh. Okay, nangako ang Panginoong Hesus ng kaligtasan, yung mga sulpot, ganun din ang binibenta nila, kaligtasan. Opo, sila po yung mga tao po nagigipagkumpetensya sa ating Panginoong Jesucristo, Sir Waki Diaz. Sir Allen, ikaya na ba sa Biblia, Sir, kung kinsa ang nagtindog sa iglesia, maupod siya. Kanang Efesos Kapitulo 5, versikulo 23, Sir. Si Kristo ang ulo, ug ang simbahan mo iyang lawas, ug si Kristo mismo ang mangluluwas sa iglesia nga mao niyang lawas. Kana, sabdo na nato nagsakto. So kung kinsa magtutukod, mao gitong Savior. So kay si Manalo ang magtutukod sa iglesia ni Cristo ni Manalo. So therefore, si Manalo ang ilang Savior. Bisag pagkapila sa musulti nga ang aming tagapagligtas ay Panginoong Jesucristo ay hindi po nananatili ang katotohanan na yung Savior ninyo, yung tagapagligtas ninyo ay si Manalo, hindi si Kristo. Sir Renato Pinto, may hapon nimo Sir og sa imuhang pamilya o sa imong agaw nga si Sir Fernando Umapas SSPX sa Alihos sa Batulete, maayong may hapon nimo Sir. Usta mga faithful sa Society of Saint Pasetindi na sa Batulete, maayong hapon. Sir Robinson Cabando, may hapon nimo Sir og sa imuhang gitawag og pamilya. Oy, niabot na ko 1 hour and 2 minutes. So sa wala pa nakapag-follow sa ato ang gitawag og page, i-follow ninyo RJ Horolan Sandre Second TV Apolaya Argumento and sa ato ang Kuya Apologist TV. Ug usab sa ato ang kuan, sa ato ang tawag ining usa ni sa ato ang mga channels, Dalay Catholic Apologist International Official, ang atong RJ Sanado Second TV, gusab sa atong Kuya Apologist TV. Nya sa gusto pang mutabang sa atong programa, pwede ninyong ipadala ang inyong tawag ining tabang pinagi sa atong mga account numbers nga nakaroon din na sa inyong mga screens kay Antila na ginahanglan kaayo mi sa inyong suporta ug sa inyong gitawag og tabang niya. Pwede po ninyong i-message sa ato ang Facebook page kung via remittance ang inyong pagtabang. And pwede po mo magpadala og stars sa atong Facebook page og super sticker, super thanks sa ato ang mga YouTube channels. Daghan kaayong salamat. Sumala pa na sa DMTV, Sir, dili man natawagon sila og defender, tawagon og na og taga-usig. Iya Sir. Mo magina ilahang kuan, mo magina ilahang tawag ining kinaiya. Ilahat ang i-persecute by way of attacking the faith nga ato ang tawag ining gigunitan. So unya balik na pud taon niya mga alas 6 sa gabi, 3:30 then 6 p.m. sa sayong kagabihon. Okay, so ato binangisugdan ng atong programa sa pag-ampo at ato tapuson pinagi sa pag-ampo sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
O Maria gipanamkon nga walay sala, igampo mo kami nga bidangop kanimo kung tanang mga wala bidangop kanimo ilabi na ang mga mason amang itugyan nga na kanimo. Sa ngalan samahan og sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Sir Lander Ignacio, ayon nga pon sir, tana lang ko gatapik pud ka bahin sa exorcism. Pari ay dili sir. Dili ko nagatopic about exorcismo. Pinaka number 1 kay wala koy authority na magiskot na ako yung mga knowledge may tungod ana pero dili na ko pwede nga mao gyud ang ako ang forte. Ngano man kay dili na kung sa kuan pa ba dili ko expert sa ingon ana nga mga butang. Kay layman ra ko dili ko pari. Di po ko obispo. Number 2, dili basta-basta nga mosulod ka ingon ana nga kuan sir. Nga ingon ana nga tawag anang ministeriya, labi nagmutudlo ka mahitungod ni anang mao mga butanga. Sa tuwa din ni is basic at the same time kung naman tay advance nga gitudlo ato alang ipaila nga mao ni pamaagis yawa. So para makita nato nga mao ni lingla sa gitawag og sa tawag ining yawa. Kung nung ka nga mo kuan kung mo ni eksorsismo nate individual prayers og katong prayer nga gitudlo ni kuan gitudlo ni Papa Leo XIII pero mangita pa ta og kung sa kuan pababasbas sa pari nga mohimo ta na ilabi na kung magdeliverance ta. So kana Sir Lander Ignacio. So okay, so kato lang. Okay, sa ngalan si Tibok Pero sa TV Apoloya at punto argumento ng ipanguluhan ng ipangunahan sa Lay Catholic, Apologies International sa mga kabanan sa LCA sa mga Katoliko ang nagtabang, nagsuporta o nagsubaybay ni ining maong gitawag og programa kini yung ubos nga isun sa pagtuong Katoliko Sir RJ Sano. Ako temporaryong manamilit kaninyo og unya na pod alas 6 sa sayong kagabion diri sa Pilipinas. Yes ma'am na Pilipinas makita-kita na pud taon niya. Balik na pud ta sa mao gihapong page unya ang atong channel gamiton is katong The Lay Catholic Apologist. Ug ako moingon eklasam sa review et fidem Catholicam Defendere. Mayong hapon kinyo tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.